Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Laminaw pagyapon mo sa Radyo Lampornas 95.7 Mellow Touch. Kini ang programa Bernie B Talks. Kung first time pa ninyo matag Lunes antod Biyernes, alas 9 antod alas 8 antod alas 10 sa gabi. Daghang salamat dia kay bossing Ronnie Waniwan. Ingon sa siyang programa ba nga ang nakapait nimo Konsyal Bernie. Bisag giaway-away na kani busy mayor, di gihapon kamo kuan. Di gihapon kamo sokol. Ano di magigagasukol or Walay ikasokol. choose your battle. At just yung dilita kuan eh. Di sa kay ko basta mga babae, di kay ko gin. Bahala magpakulata na lang ko sa mga babae. Kay ka ng mga babae angay panggaon, mahalon. Gampo man siya. Gampo man sad ko. So, sila na lang magsabot kung kinsa to yung mong gampo. Si Lord na lang bahala. Si Lord na bahala kung kinsedong gun. Si Lord na bahala mo. Siya may pinakamaayong Supreme Court. Pero, depende man na sa ginaampo. Basin, naman po'y tao nga, lahi nga mga tao nga, mga ingon yun, mag-ampo sila sa kawalan sa ilang kontra. Nabaday mag-ampo nga, Lord, magkasakit lang ang tato akong kontra, Lord. Nabaday nga na. Sugot na si Lord, maminaw na siya. Wasa takabalo. Masin na yung ba, Lord, mawadaan ang tatog mga amigo ang akong mga kontra. Lord, mawadaan ang tagpartido ang akong kontra. Nadi eh. Nadi kay nga na, ha? Wasa takabalo, mga gala. Basta kaya abnormal siguro kay. Abnormal. Basta kaya nag-ampo sa ko, depende na daw nung kinsay lakas. Kung saan po di mong ginaampo, nga na, kanang may untag makwan sila, ana. Tama, no? That's a very nice question, Mr. Chair. Ang akong una, kung namanggid siya kalagot, unta nga mahupay na iyang kalagot, ang iyang kasuko. No? And ikaduha, tana ma-feel niya or makita niya nga unsa gitinuod nga rason sa tanan. Kanaya na ba? Maklaro lugar niya. Maklaro ni nga wala may pamulitika, ana ba? Kana lang ako ang gusto nga maampuan. Imong ampuan nga ma-clear ang tanan. Yeah. The truth will set you free. Prevail manggod kay the truth, not truth, nothing but the truth. So help me God. So tanan nasa playback.tv. Hello sa tanan. Kaway-kaway sabi comment sa mo nasugod na. So sabi na to kita to basi naka-login lang mo pero nangatulog na day mo. Sige na. Butang na palihog. Sugod na. Sige na please. Quit-quita pud mi ba? Quit-quita. Uy, pinata mag 100 members ba ya? No pag 100 ang atong saan. Wa pagapo ka nakahatag og design sa akong para para pang merch. T-shirt nato. T-shirt. Pang merch nato ana. Dili naman na pwede mawala na nga kanang logo na ada skilled kani day. Kani one color Bernie B Talks. Gwapo naman kay na tanan. Dili 3 colors na siya kay black, white o green. Tapos black t-shirt. Black pangit t-shirt. man ang one color. Gwapo og kanay nga nga color, tulo ka colors. Lara ba? Pwede no. Kana dili man na mawala kay mo man gunay na anahan sa mga tao. Kana lang ba Bernie B Talks ba? Uy, start sa tanan. Uy, milagro, mata pa si Karen Dat. Sabado man og mawa, may duty siguro niya. Kusasan ni sa akong mga gina-idol nga kauban nato sa opisina. Such a ulirang ina. Kana ba ka ng short but terrible. Murag ka-vibes may ni Karen usahay kay number 1. Kuan pud siya kanang
makaila po siya kung kinsa iyang paminawon po. Unya ako maka-learn ba ako ng karin po kay pero medyo pero sakit lang imong hawak kay medyo magduko man kasaya no. Sakit akong Danioli. Sakit akong liog. Unya asay mo bend na lang gid ko para lang gid mo level. Pero tinod na kani amo kani si Karen halos pareho nig height ni Ella noon. Pero ano ni siya kanang believe kong bayana kanang kuan ulirang ina din. Ginataguyod ang niyang duha ka anak nga unsahon, di ba? Tapos kanang unsaon niya, giunsa niya pag mo Cardinal ini sa Chara. You know what I really appreciated sa Karen po nga kanabang iyag yung giunsa niya pag-manage yung time by nga early in the morning din ginahatod na iyang duha ka anak, ana ba, ta di ba? And supposed to be teacher ba gini siya. Di ba ini siya pang office pero yung mga ginatagaan nimo siya task in fairness. Ba? Kuhang-kuha ang mga task na imong ginahatag. No? Okay ni siya. Yeah. May na lang gid nga dili ang bana mo ako na hire. ayaw i-share sa yung bana. Nag-abay man Arp, nag-abay man di ay. These are, you know, to be honest, these are my kanang mga office mates nga gusto ko sila mo grow, gusto ko sila nga ma-achieve ilang gusto. Grow in terms of career ba. I really want to see Karen nga kanang ma-pursue gid ang pagka-teacher. Si Drew ma-push gid ang iyahang pagka-abogado, mag-practice gid ka. Ikaw Erp nga makuan gid na imong talento sa anak. Gusto gid nako ba but sometimes nasa yung mga butang ngamin ko mga may nag-ikip ra nako ni sila. But syempre sa gobyerno pa ka delayed ang sweldo. Medyo ka lang may ana ba kaya nga mga konsensya ka pero wa tay mabuhat mugid ang kalakaran. That's why maybe ang atog yung gabuhaton nato habang andito pa ta mangita tag ways nga it's either makakreate tag atong own business or maka-network ta sa lain mga tao nga maka-help sa to. Kana lang sa gid ang atong I think least na we could do. I mean ato na giniibot ang sa atong alimpatakan that dili ni always ang ato nga nata karon sa gobyerno nagtrabaho. Career. Di ba? Kanang ma-push nato kung pwede pa lang asa ta makarakit or pwede makakuan or develop atong mga selves. Di ba? So okay, bye. Pero una-una na daas ka rin, no? Lagi ba kanin? Pwede gud ka makautang gud kang konsehal kung naakay gusto nga kapital. Kaya ma-ROI ra man gud yapon na. Yeah. And kung dili man ma-ROI, at least nakita niya. Sige lang, imuon takag din sa Bitok-Bitok University, ha? Kasi asog na natin ang alamat. Siya ito yung moon. Simulan na natin ang alamat. Dear Honorable Bernie and Councilor Poppy. Ako may na-honorable, ikaw na yung na-councilor. Good day. Mangayon ta ko og tambag ninyo kay komplikado kayo akong love life karon. Og dili na nako masabtan unsa akong buhaton. Kabulmon dili na ko madawat karon nga relationship kanang ginatawag nila karon sa mga batanon nga ng situationship. Hanapon na inyong mga style nga tinatawag nga situationship na murang actually gibutangan lang label ang tao nga nang dili mo ka relasyon pero gatira-tira mo anak ka. Or kanang kunwari dili wala mo relationship pero gahawid-hawid mo gakis mura mo uyab mura kag nag-ano lang mura butangan lang taron yung nag-label situationship mura ginormalize ang kunwari yan ginormalize ang okay ra ta maghinawiray magkamot magkiskis mag-ana nga wala tay relasyon inimod ko ning uban murag wa kaagi or okay ra po nga situationship po mi sa pikas, situationship po ko sa pikas. Basta kayo nagkasinabot lang tabro nga na. It's an informal arrangement typically between two people that has components of both emotional and physical connection. Oh, see? I told you. Yet operates outside the conventional idea of non. Diba? Gibutangan lang nilag label Earth. Sa unya makita ka nga nagkuan-kuan ka dia ino ni mo asawa unsa man kawa mi relasyon situationship running amo huy pag sure mo dia pag sure kay magbiko ta
Ako di ay si Ann. Og na ako'y uyab nga si Marco. We've been together for 3 years na. At first, maayo kayo among relasyon, but recently, recently, things have changed. Parehara mo sa mga angkor sa radyo. DOH. Matod sa DOH o sa DPWH. Salamat ta, nakaabot na gyud ang ato mga DG. Ang mga DG gikan sa MOR. We've been together for 3 years. At first, maayo kayo among relationship, but recently, things have changed. Nagunahon ako nga napulan na siya na ako kay dili na sa sweet pareho sa una. Lugar. Si Paulo lugar. Naulay akong effects ha. Aba, basig si Paulo ni. Dili na siya mo text or mo call kanako as often as before. Og perminti siya busy. Uy, si Paulo na gini. Sayo na siya matulog. Di pre sa una nga kadlawon mi magmatanaw og Netflix. Dili ka ni si Drone ang nagpadala sa letter. One day nakadungog ko nga naay lain nga girl nga kunuhay nakanunay niyang kauban sa trabaho. Nako, di ba ni taga faculty ni? Wala ko'y concrete proof nga naa sila'y relasyon. Pero gut feeling nagsulti na ako nga something is off. Ah? Powerful ba kini mga girl kanila asa mga gut? Mga gut. Bebe, pangutanon ta mga girls, asa man ang gut dapit? Be. Ay pagsaba diyan Nessie. Namang kay kanta. Ay pagsaba kay nurse ka kabulok. Namang kay kanta na. Sigat Jose Rizal. Hindi man gud na namang may bagong version. Bora man naka-arthritis. Believe in magic. Got my God. Bora man gud na sa arthritis nga na kay kan. Gout na ito lang. Gout na siya. God. So ni nga gout di. Paano mo guna malandi ba? Ingon si Cassandra ka na malandi ba? Malandi? Igat? Igat kay nga tao. Igat? Ano? Ayun si Cassandra. Huna. Gat si Jose Rizal. Dili ko gusto nga magpataka og accuse. Pero pirmi na kayo ko magduda. Lain ni mga babae kasi ni mga duda-duda. Then last week, akong best friend. Unsa? Iya tong office mate niya. Office yung mate. Office mate daw to ni Kuan Mark. Dili. Ang nakita niya. Dili. Wala may nakita pero naday brog yung feeling. Brog na Then last week, akong best friend nga si Carla, ni-confess na ako nga naa siya'y feelings kang Marco. Huh? Saan imulugan niyang office mate? She said, wala pa gyud siya ni make og move kay respetar daw siya sa among relasyon. Pero nahulog gyud siyang nahulog gyud siya ang iyang kasing-kasing para kay Marco. Wala ko kabalon sa akong buhaton kay gasali kayo ko ni Carla pero na ako'y fear nga basin si Marco ma-attract sad niya eventually. Councilor Bern, Master Poppy, unsa man akong buhaton ani nga sitwasyon. Dapat ba ko makiistorya kang Marco og klarohon tanan? Ug unsaon nako paghandle sa akong relasyon sa akong best friend nga murag naapod interes sa akong uyab? Suduhan ni nga problem ba? Una, mirog na siya feeling nga murag walay gana, then ikaduha, nag-confess ang iyang iyang best friend nga nakagusto pod sa imo ang boyfriend. Grabe na gyud ka komplikado. Daghang salamat sa inyong tabang ug tambag.
Sincerely, Ann. Wait lang. So may kanina lang akong kanta. Kinaraan mangyapon ni mga gala pero Igat Jose Rizal. Kinaraan 80s. If you're not here by my side, nagyo ko'y duda dayon. Aminaw mo sa 95.7 Radyo Lampornas, The Mellow Touch. Sa programang Bernie Bitox, kauban si Poppy and Brother Bernie. Basahan natin yung mga reaksyon. Human ani nga kanta, kadyod lang. Motoy K-pop na to sa una. Sa ako aday ang Menudo. Muna yung mga boy band sa una sa 1980s. Baka yung Menudo sa una ba? Tagos gyapon to sa heart Oo. Muhilak ko na ko sa una. Ignon ko nga, namatay yung ilang membro. Muhilak na ko ba? Ikaw man to ba, membro nila ni Ricky Martin? Yeah, tama. Mugito nga mga boy. Pero mga 1984, mga 3 or 4 years old pa ko na. Sikat ka ng Menudo. Wala pa ng Backstreet. Wala pa. Ay, wala pa. Mo pa ni mga bago pa ang kuan ni, fresh pa ang kuan ani. Ay murag Marcialo pa man siguro ni. Marcialo pa ni nga kuan. Ang mga boy bands no, mga kuan. Sila sige, kinsa may mga boy bands yun nga kuan. Ang mga Beach Boys man siguro ba murag rock. Ang mga boy bands yun, rock o Beatles ana naitabo nga mga gwapo pud ba, mga kuan pud, mga tisuyon pud, mga kuan pud. Ang rock ni kuan raman dayon, ni separate raman dayon ang rock ang kanang grabe gyud ka bugoy-bugoy nga rock o katong boy band gyud nga pinatwitams. Yeah. Pero pag mo ana nga era, mga early or mid 80s, dito naman gud nisulod ang mga awat-awat nga Pinoy, mga Victor Wood, mga di na rin nanulod din ang mga Agibis, Apo Hiking Society, kana Asin, kana. Tapos pagsulod na dayon sa mga early, pag-abot din sa mga panulong na late 80s or early 90s, nanulod na rin itong mga patwitams. Dili na, mga patwitams pa. Silang Donna Cruz, kana nga mga Cheryl Cruz, bisa pa. Manilyn Reynes. Manilyn Reynes. Una na sila. Tapos pag early 90s na or mid 90s na, dito rin ang Eraserheads, mga 1990. Hindi ko sa'yo mga 1995, 96. Yan. Di na dayon mga igala. Tapos late 90s na nisunod ang mga Backstreet Boys. Anyway, balik sa letter sender nga si Ando. So doon yung problema. Istoryahan na to ni Dro. Napapakadaya, Dro. Kanadang ang iyang uyab feeling niya muragwa na gana kay dili na mo text, di na mo call o pirmi na siya busy. Well, I would say 80%. Paano ba na siya? Brad, ako ba? Sa? Dili uyab ha? Dili uyab ni? Dili or pa situation? Dili. Situation man. Basin, bi? Ako, uyab. Nakoy uyab si Marcos. So, uyab. I would say 80 to 90% pag ang rason kay dili na makatext kay busy, medyo nawala ng gana na. Kamulo ka, Erp, pag bago pa ka, kung uyab pa, mangita mo yung kagways. Remember ka sa una ka ng prepaid, galing ta, tayo load, magdagan-dagan din ta, mag-load din ta para mo text lang ta, di ta gusto mo, kuan ba, maputol bitaw. Talabi na, I don't know lang kung wala pong gibutang edad diri, pero kung gi-assume na ako ni siya nga napas sa mga early 20s ni. Dali na magugay karon, anytime ka ma-online, anytime ka pwede mag-text. So kanang mo yung kagdili na maka-text ug mo tawag ana na medyo na busy na, I would say medyo na nga mga dako na nga mga signs na medyo wala na medyo na ay something. Pero dili. Pero nga nung naka-mention mo tag situationship, nalibog na ko. Kay lahi ang ako. Wala. Sa ako lang to ganina gihuna-huna nga ko. Lagi na. Abi na ko situation kay uyab gini sila.
Sige, uyab. And then, sobrang ala lang. Tapos, kaning second niya nga problem, ang iyang best friend nakagusto sa iyahang boyfriend. Sobrang another problem na sad ni. Pero para po nako, kumbaga na nihimong courageous ang iyang best friend nga istorya sa iya? Oo, okay, di man daw siya magkuan, di daw siya magkuan kay respetar ana. Pero sa ngalan mo nga babae ni mong best friend sab. Except kung lalaki na itong letter sender, tamingon siya ang best friend niya nga lalaki, pre, muingon nga na uya kay murag nagi mas nakumpurang nga magkadayon kay ang lalaki mo magbuhat og move, ang lalaki mo manguyab. Pero kani nga babae manggod, unsa lugar? Magbuhat sa move, unsa lugar? Yan to yun, labayan niya panty niya. Or maguna-una lugar siya og kuan. Kanang i-appreciate niya. Ako gyapon ang type sa lalaki bay nga murag ka turn off ko babae nga maguna-una bay. Pero ako para sa ako murag walay challenge baka wala na sure. Kung akong tumong sa imo tilawan lang ta ka fine. Pero ingon gyud na kanang kuan tapos siya bitaw may magparamdam. Oy kami ka murag makaano bay. I don't know lang karon kung old school ba na Brad or karon ba napagyapon na ingana. Di lang ko kabalo na sa generation ron. Kung sila ba na babae mo mag-una-una nila, makuan ba sila? Eh, siyempre, medyo mo na. Kita mga laki naman kita yung mga instances nga. For example, medyo magparamdam na sila gamay. Medyo muling isa, mo ba? Be, tanaw to tanaw, be? Kisa may nagparamdam. Pwede. Pwede, okay, sab. Ano ba? So, ang tendency na yun, unsa na yung reaction na to? It's either sakyan na to, kay, okay, sa nina ba, kay, na naman tayo, gitagaan naman tag sinyalis nga murag, mubigay na ni, so medyo na advantage nga may, kita pa sa lalaki, di ba? Like I said, kita mga lalaki, matagal na tagbisag, unsa pangagamay nga gesture diha, or anything, medyo makakuan yun na sa ato, bro, makadugang yun na sa ato, og kanang fire nga, adayunon yun ako ni Bay, kay, borag nagkuan siya. Samot na kumingon ka nga, ganahan ka na ako, or napagig kay mga moves, di, kuan na, pero, di lang kay na ako na ma-feel ang sincerity or kuan ba nga. Tapos di sa ko ano na lang. Okay, sorry permitin ako ni gina-example si Lingling. That's why different yun si Lingling ba? College ta Brad, di ba? Wala yun sukad na ako na feel ka Lingling ba or nagpa-feel sa ako ba nga crush ko niya ba? Or ganahan siya kanang kung sa panahon pa na karon nonchalant si Lingling Brad. Nonchalant si Lingling sa unang mag-abay mi sa una, magdaga na kay ko sumangi kung asa siya mo lingkod mo abay din ko. Tapos sumangi lang pinasangit-sangit din sa iyahang armchair para medyo muduol mo ana. Nana ko yung mga drawing. Bay wala ko'y makita even ma-feel nga gikilig siya or something. Wasa ko'y madunggan nga istorya sa Lingling ngayon. Oy naka-crush ba si Lingling? Wala, zero bay. Until gihapon to the last or katong that day nga ita kong gisugot na kanang pag dili bitaw kanang di bitaw niya buwa bitaw nabot sa point nga wala na sure nagyug ko ani. Even sa day nga nanguyab ko sa iya nga sa man yes or no dili pa gyapon ako ma-feel that time wala gyapon ako to nakuan nga sure nagyug ko nga sugton ko niya bay. As in, kay mas ganahan manggug ko kanang ma-challenge ko ba? Brad, di ba na dancer na ba ako? In fairness, nanapoy nawala si Poppy may gala ni Exit. Poppy! Poppy, asa ka? Nawala man si Juan. Nawala ba kung internet o si Poppy lang nawala? Si Poppy lang nawala. Abi na ako nawala ang internet. Gilang pornas ni Ma'am Ness. But anyway, like I said, medyo lang
bisag nagdancer na ko na anak ko'y nagkuan ako. Wag ko'y makita nga ang akong wife that time nga murag gikilig siya kay giganahan ba ka sa akong sayaw ana. Wag yun. Nonchalant. Anong wala man na sa among, wala man na sa atong term sa unas college dabi. Anong wala man ng nonchalant. Pero karon pa na ako naibawaan, nonchalant siya pero nakaihi-ihi giday siya mga igan. So sige na ako. Sige na akong sayaw. Pero wala gid. Ngayon ko nga borag mo something mo ko nga marag malabo magini. Pero malabo magini nga sugtong ko aning bayhana ba. Welcome back. So mga namiya mga Arp. Akong internet, ako ni try akong cellphone. Hotspot. Okay naman. Hotspot. So mo to ang gisulti Arp nga. Bisan nagsayo-sayo na ko, wag na ko na feel kalinglingan, nagkikilig siya kay iyahang boyfriend kuan sa college, may nga dancer magsayaw, wala ba? Mas gikilig pang uban ng mga nakita ang uban nga gikilig. Pwede mo pa picture ana talan. Akong kuan ba wala gid. Nonchalant. Pero karon ra niya giamin nga Herb nga nakaihi-ihi day siya ato nga time. Sa kalami lugar sa imong mga posing, imong mga tumbling nga. May pud. So, pero ikaw ba mo ano ba ka? Ako gaka-challenge ko, di ko ganahan nga medyo ang babae medyo may una-una og kuan. Giingnan ta na kaganina nga kuan lagi ko kanang dapat dako og chance. Di bali ka lang ayar ka mo attack kung medyo medyo advantageous yung gamay, medyo nagi kuan gamay. Uy. Munang ang akong gi kuan like basta manguyab ko kay murag ako isang ginasuta sa nako ba kung kuan ba gini di ba ta mauwawan ani kay akong reputasyon kasalalay ani. Ano gid wala sa. Anyway, balik ta sa una about sa problem sa niya sa kanang murag na usab. Again, kanang mayon og busy, dili maka-text tapos na may mga cellphone og kan. Medyo dako sa ginon nga ako utron medyo factor gyud nga anong busy naman taro kan di naman taro ka pero na kanabita kung sa una sige gyud sa den karon murag pa busy na daw say di na lang galing maka good morning o murag during lunchtime di na gyud makakuan. Tama sorry na busy manggugo ana agay tapos uyab pa lang mo. Lahi man tong istorya kung minyo na ta. Kaya lahi naman po na nga level pero kanang uyab pa lang mo ta ingana ng rason nga murag sorry na kon piting yabuha. Medyo nanay something na. Siguro gwapo po siguro si Mark or itsuraan na dating gyud sa mga girls kay naka-crush man niyang best friend. Lagi no tama no. Munang ma-insecure siya. Munang nagka-insecure si Ann. Lagi. Tapos ka na yung problema nga ang best friend niya nakagusto. Well, kung dili gyud manguyab imong boyfriend, wala gyud mahitabo ana. Ang boyfriend, ang lucky mo gyud na mo diskarte. Pero problema kung nakabalo na ang imong kuan best friend, tanay kuan, tapos nag-move na si kuan, dito na sa tanang buang. Kaniya, isa ni sa akong mga pwede nga, I don't know kung inganin mo maghuna-una, mga girls, mga lalaki, baka karon nga, para makita nimo, di ba? Unsa may tumong og tinguhan na to ani para makaparis ka og sakto nga tao, di ba? Tama. Di ba? Now, karon sakto mga nga tao, di ba? So kung every detail nga medyo makaingon ka nga dili siya sakto nga tao, kabalo na kana. So, number 1, kung kani siya nga lalaki, dili day siya like dili day siya gatek sa imo, wala day siya pag-importansya sa hatag og importansya sa imo, dili kanya gina-value sa imong tan-aw, imo nang gihatag pila ka chances, imo nang gi-communicate ka sa iya, dapat i-communicate gyud nimo nga wala na lagi ka nagkuan. Dapat kabalo siya ana nga na siya improvement himuon ana kay basin na busy lang day gyud pod, no? So the more siya nga mag-ingon nga
kanang di gyud na ko makaya ana dagan gyud kay siya mga rason nga wala gyud nag-usab pod. Then pasalamat ka kay nahibaw-an nimo sayo pa uyab pa mo nga dili kaniya ginabalyo. Then dili siya para sa imo. Di ba nga atong tumong og tinguha is makaparis ka og sakto nga tao. Now ikaduha, kung makuha siya sa imong best friend, pasagdi sila. I mean, be beautiful ra gyapon, be yourself ra gyapon nga gaatiman sa iya para wala kay regrets. Pero kung makuha gyud siya, madagit siya sa lain, then imo siyang ihatag dito sa lain kay dili day siya para sa imo. Tama. Klaro kaayo nga kakakita day nimo nga ma-infidelity din siya dito sa unahan. May na lang nga uyab pa mo bulagay na lang day na siya or ihatag na dito kay para dili gid siya ang imong maasawa. Kay madagit man day siya. Tama. Ino ni imong best friend nga I hope malipayon ka best friend. Dako ra ba na? Ug pitaka. Tapos imo din dunggabon kalit ang liog, my God. Dili ino lang din mo. Basta best friend, ako na siyang gilampurnas. 95.7. Sa best friend kabalo na ka nga, natilawan na nako na wala man ka na ikuan sa imo. Ako na siyang ihatag sa imo. O sige, inyo na. Inyo na ba? Happy mo? Ana siya, imohan na. Tanawagan niya, ang advantage nimo, wala ka na dayon sa guy nga dali ra makuha sa uban. Then ang imong best friend nga abi niya nakakuha siya gwapo kay nga guy, ang nipadulong saya is katong cheater walay panindingan. Muna kung gusto ba nga unta akong mabuhan sa akong anak ba sa akong mga kids ba nga ma-feel yun nila ilang worth ba. Muna kung gusto ba nga my God, kana dapat yung feeling nga my God, ako yung giilisan, my God, it's your loss, dili na ako nga lost. Kana bang lost, dapat lost anang may gusto na ko i-feel ni Ella nga kuyaw ka nga babae, first class ka nga babae, kuyaw ka nga person ana, tapos kunalay usa kuyaw imong value ta ingani lang din, tapos na usa ka lalaki nga mo or what if ang imong boyfriend mo adto sa lain or gikuan ka, my God, maging ka, oh my God, ikaw gid ang mag-suffer. Ikaw ang mag-suffer. Excuse me? Ana ba? Bura ka lang mga Catriona Gray ka daw, mga kuanda nga. My God. This is the reason, Erp. This is the reason nga nung magpasalamat dapat ang tao nga nag-break up sila. This is one of the reason nga. Kusog kay ko nga mo, ingon dyan na, pasalamat ka kay nag-break mo. Kay dili din siya para sa imo. Or kung magsisi man siya pagkahuman, o kamo, makarealize gapon mo, ay pwede naman saan mo magbalik po lugar kung ma-realize gud ninyo nga lahi ra gid siya. Pwede ra. Pero as of now, nakasala siya, ana gani, basta sala gani, makasala gani, i-release na siya kay kuan man gud, imo na siyang advantage. May galing kay wala nakadungog si Lingling ana nga part sa una. May na lang yun. May na lang walay Bernie Bitox. Kay pag ana sad, my God, dili ni pwede. Dili ni pwede. Dili man gud kay ang naitabo man gud pud sa inyo kay in fairness lugar. Nagdupa man gud mo sa usag-usa, gidupahan ka niya, gidupahan nimo siya. It's worth it ba? Kana bitawng dugay na ninyong na-prove sa inyong selves. Worth it na gud ba kanang dili gud. Pero kanang ingana wala pa mo'y anak. Pare anang kang kinsana, kang Ann. O kang Mark, wala pa'y anak. Kunya karon, quality siya nga pagkalalaki, pero dili siya quality nga pagka-karakter. Iyang karakter ba? Kung makuha siya sa uban, ha? Pero gani, mas ganahan gani ko nga i-test ang tao, dili po test nga i-prank nimo, imong ibutang sa usa ka situation, i-set up nimo, dili nga na. Imo lang silang pasagdan ba? Kung ma-in-love with sila. Kaya kung dili siya ma-in-love, tanawa gani, imong gitest, niya dili siya ma-in-love sa best friend nimo, that means maayo gid siya nga pagkalalaki. Then, he deserves you. You deserve him. Tanawa gani. Pero may lagi ang kung gisumpay na ito, kung nalagi, napalagi ang gugma. Ang problema kasi ang unang problema kay medyo ni bugnaw na biya. Munang niingon ko nga, communicate sa saya kay nakaagibiyagid ko ana Erp nga wala o kabaloon sa akong sayop.
Ano, nagbulag man tagkalit. Ano bang, ano? Ano day? Kuan mangguga. Wala lagi na mo giingon. Nagkuan na Doon sa kadi dapat mananag na mangguga dili kay magsigilan sa kanganga diha. Mananag na ka dapat, kailangan kabalo ka, kamanhid ka. Sorry kayo, sorry. Tambalos-los kaya pong ka. Sala giday na ako day. Pero tama sad na. Sometimes sa relasyon pag magbulag, taya na rin ka magsulting, nag-straight at asugol nga na yung problem para pwede na ito matagag solusyon. Pero sometimes justification naman lang guna Earth. Kana. Ano man justification na guna. Tanaw gani ang pagsabi kung nagamayan ka ni kay pwede man ta magbutag extender. Lahi-lahi man ang pagpasuka sa iring, ano nimo? Tanan reason sa babae bay pwede gud ni mo ingnan na Earth. Tanawa siya. Mag-focus ako sa akong study. Pwede man mag-uyab ta nga sabayan nato ang pag-focus. Tama. Focus. Tanawa gani. Tanawa. Unsay mga rason ba? Unsay mga rason sa babae? Kuan ka kanang nakita na ko nga happy go lucky ra ka. Then unsa may akong kuan, I'll make it up to you. Unsa may ang kuan para mawala na siya. Di ba? Pwede na siya mangitaag paagi. Tanan lagi pwede mapangitaag paagi. Pero kung istorya. Gamay ra kag pangandoy. Siguro na. Na may pangpadako aning pangandoy. Mapalit naman sa Lazada. Ang imong trabaho to kanang DJ dili na makapadato nato. Unsa man akong pwede nga trabaho nga ma-accept nimo? Ano din ka? So, pwede uy. Mag-pusher ka, pusher. Di ba? Butan nimo nga gamay kay kag idoy. Kana noon. Wala na gid kami. Well, kasi klase ang pagpasok sa iring. Lami magyapon kay bisag lusay. Gamay lagi ning idoy pero taas man sa ning ilong. Ana siguro. Pero tama ka, kanang may ana nga rason, kanang busy man pwede man good anang focus ako sa akong career. Pwede man gud nga magtinabangay ta para makabot nimo nimong career. Pero pag kung ingon ka unya napagyapon siya rason, mura na gyud something na gid no, di ba? Yeah. Justification na lang na siya. I-justify na lang gid, nangita na lang gid siya glain para mas mabugat pa ang kaso. Correct. Mura pag i-justify niya nga saktom na akong gibuhat na nag-cheat ko kay ikaw man sa good ana ba na lang rason ba. Bitaw example kanang ang tao man gud nga gusto na mo kawala, mangita gyud nag rason bisag unsa ka gamay nga rason, mingita gyud na siya. Na kuan man sad mi, shaky naman sad mi. Ay di naman sad siya ga-text. Ay kuan naman sad. Mo gali nang giingon lagi nga sama sa usa ka judge sa singing contest ba. Tungod kay ang iyang mindset is pangitaon kung asa mo yabag, asa mo flat. So iya ginang paminawon. Ang iyang tutukan is asa siya mabikil ba kani mo singgit na siya medyo nag-flat siya dito. Ana man gud, di ba? Pero kung mas nakafocus ka sa kanindot sa iyang pagkanta, nindot iyang dress, kay lami kay iyang sleep, gwapa yang naong. So wala kay ka nakafocus agad sa iyang voice as a whole. Kaya dito naman ka nakafocus sa kanindot, mas nindot imong nakita sa iya. Dili na katong ni flat siya gamay kay hanggang sa muli. Ay, naputol. Medyo naputol gamay. Ano ba? Ikaw, mas kaya ito ni Marv nga kanta. Larga. Hanggang sa muli. Pakpak! Wala kong silingan ba? Ngayon sa nag-spooky doon? May babae lagi. May babae sa iyang kwarto. Sumbong na ko ni Kang Nessie. Happy na gamay na. Happy na gamay na. Di alam, buto na! Naman na, nagunit man dayo Granada Arba. Munay-nay ang huli. Si Black. Nagunit man ni Granada. Wag ka ba nung sendwatin niya? Ay, ako. Oh, there you go, Cassandra. I love that term. Fault finding.
Sakto. Sa kuan man na sa down the earth fault. Di na salida na Nemo ang last. Fault finding Nemo. Finding Nemo. Fault finding Nemo. Pero tama na mga fault finding, tama na. Di katulad itong nakailangan ni sulod lagi sa kuan. Ni sulod kay nahimo siyang kabit kay na minyo ang iyang boyfriend. Muyon din siya nga. Dili man, kaya di man siya happy sa iyang asawa. Paano mo nalaman? Ingon siya. Siyempre, mo ginaisulti sa imo. Alam mo yun siya nga malipayon ng ilang, kung ingon siya sa imo nga malipayon ilang panag-uban, do you think uban ka, maganahan ka? Dili pangutanan ni ko yung asawa, wala. Sige mo sila away. Paano mo nalaman? Mo may ang sulti, magkuna, sa normal ng mga away-away, maximize lang ng away taraw, para lang mugaan imong self, nga ikaw, mas happy sa imo kasi sige sila away, kayo na lagi to. Lagi. So, kung mapadulong gani kang Carla, si Mark, abi niya swerte siya. So, abi sa mga kabit nga swerte sila kagipili siya sa lalaki, pero ang lalaki nga niabot na ila, walay baruganan, walay commitment sa original. Gingnan bitaw paano mo nalaman na i-commitment ka? Mo gingnan ako to siya, pero di man masuko man gid siya. Nag-away mo, gihatan ako yung panty. Nari mong panty, samo kay ka. Laim nito naglalis de gino. Na yung panty, samo kami nang brief na kami. I love that fault finding. Di ba? Fault finding. Swerte si Mark kay two birds with one stone. Kisa si Mark. Marco. Abi na siliwanag sa dilim yung pasabot. Two birds with one stone. Dili man na swerte actually. Actually, dili na swerte kay gihatagan kag temptation nga lisod kaayo. So, dili na swerte. Tanawan lang ni mo. Swerte manggod ko ang iyang tumong og tinguha ang pagtilaw no sa masagka. Swerte kung iyang tumong tinguha. Kung kuan lang kanang tilaw. Pero kung imong buto na kung nakasala si Marco, swerte. Depende kung masapnan. Kung dili masapnan, swerte. Kung masapnan, malas. Sabi kinasapnan man ka. Malas. Malas. Ito life man niya. Sa mga personalan. Malas na. Naku. Swerte? Di may ginaswerte ka, Sandra. Basta, naon na ninyo. Looy si lalaki kay nahulog siya, sus, na-temptation yun, sus, anak yun. Pero swerte siya, kumulikay siya. Makaingon siya nga. Ang lalaki kay mulimod man. But you know, it was again, sa sugod, kaning medyo gini, kanang mga dili na mo text, dili na mo call, as often as before, kana pirmi daw busy, kana naginay something di maayo. Ako ang kwadyo ka na, mo-agree ko na, pero 80% mo agree ko na. Yes, pero ang 20% ayaw po i-kuan, i-disregard. Kasi nasa sa 20%. Wala sa. Di ba po nag-uban pa siya siyang asawa? Ano ba? Dapat mo sabot sa ka. Nga po man nila yung asawa. Mo sabot sa ka. Or pwede man ito. Basi depende po sa trabaho. Basi po nasa kampo. So dili pwede mong dalag cellphone. Ana. Or imbalsamador. Lisod sa kayo magsigig imbalsamar. Tapos nagsigig phone. Or kaning pareha ng nurse nga ibutang sa locker daan. Pero ang problema magudya kay for the past days okay mangut ani kalit lang pug staff noon sa lugar. Mo sa na problema. Siyempre karon pa man siya na hire. Sa bagay. Basi ko pa siya trabaho to nga time. Parera man sa tama ka, tama. May din na okay. Diba? Sometimes na nga nga katong wala pa'y trabaho si pamuguban so sige pag-text, tawag, nagunsa ka, nagluto, nagunsa ka na. Then eventually, katong nakatrabaho ng isa na busy na. Sige na, ang katong walay trabaho or katong walay lingaw, mo'y perminti advance mag-isip. Mo'y siloso or silosa. Wala may gibuhat.
Dagan sila tayo mag-isip ba nga kanusa nakato sila. Pero ang iyang partner nagsigig busy day didto kanang murag gusto makahuna-una nimo pero wala time makahuna-una nimo kay tapos siya gi-focus. Yeah. Namo gyud nga na. Tama. Nakagi ko anarp nga before ko nag-MOR di ba na koy uyab. Before. Tama. Before. Nanisamot dahil ang iyang kuan imbis silosa na siya daan, samot pagid ka silosa. Kaya nag-MOR ka, tama. MOR ko, tapos gestura-stura pa yung mga babae nga color, na isa na sa yung mga kuan, agoy. Yung mga red. Wag ito na masabtan, Brad. Kibali, bisa pag yun sa nag-explain kay ang imong manager that time mo ingon nga, you have to do it. Mo magina dapat ang imong packaging at mga time, ana. Pero dili, wala lagi, pero ang iya mang good is, namogoy mga igagaw na ako, makadungog ba? Okay raman sa ako, pero lain na ilang tanaw sa imo. Ana. Huh? So, kibali lugar mas... Example ba? For example, pero feeling ni mo, palusot lang to niya? Palusot lang to niya nga, morag ingana. Dili. Feeling ako nga, nagya po yung truth ato. Pero kasakitan, siguro gyapon siya. Naaman good siya fear of kanang biyaan siya. Na siya fear nga ingana. Which is, dili ako nag-contribute ato. Yang past ato. So, kasabot ko nga na ingana nga mga tao nga na trauma, na kuan. Kasabot ko, ana. So, struggle gito niya dapat. I mean, gusto niya i-struggle dapat ba? I mean, kasabot unta siya ba nga lagi no maubod to akong sitwasyon. Lisod man kayo nga i-change na akong sitwasyon bago pa man ko nakasulod sa ABS. Lisod kayo nga murag kana kuan lugar na ako nga naapa kay ko bago pa kay ko nakatungtong niya. So man mag janitor na lang ko dani para kuan. So wala gid ba? So nagbulag ba mo diretso ato or napay kuan on off? Ang naitabo ato nagtry niya giingon gyud namo unsay mga unsay iyang di ganahan nganong gaingana niya ako pong gi-explain nga ayo pang ingana para matabangan ka nako. Kuan pud tabangi pud imong self nga i-change imong mindset. So ang naitabo ato ang ending gakasakitan siya ingani akong conclusion gakasakitan siya bisag wala ako'y gabuhaton. Amo ba? So, gaka-guilty ko in a way nga wala. So, ang ending siya nakipagbulag? Or gipapili ka nga, MOR ka o ako, ana? Ingana, gyud. Bisag si Sweet M, yung gasilusan. Okay. So, that is why medyo, ako, gakakuan ko ba, gakaulaw ko ba nga? Mauwot ang sit-in. So parang pero murang nasamuka na sa gamo. That's why niyon ka nga end na nato ni ko yung ani man day. Isa pod to kay uyab ra man good pod me in a way nga murag dili ni pwede kay kung dani ko sa ABS-CBN forever magsikag antos. Wa po siya sa naglagot sa imong manager ato nga time kay nganong gingana imong trabaho. Wala man. Wala man gikuan ra man daw kaniya kana di sa sikihor ba katubang ana ba. Barang. Wala man. Wa man daw ka naapektuhan. Burot man impian pero okay ra gyapon buhi pa. Isa na sa mga kuan herb nga murag kanang ni let go na lang gyud ko ani na lang para sa tanan. Lisod man kaayo nga ingana tukon ko nimo in a way nga wala man tay gihimo. Nya tukon kuan na lang nato let go na lang nato ning kuan relationship. Ni uura po siya? Ni uura po siya ba? I mean, dili. Okay ra po. Dili ba? Niingon gid yapon siya nga kanang sige na buhaton na nako imong gusto. Nag-justify ra kana na kay lain nato. Wala gid ko lain pod. Kablo baka nga 1 year after or 2 years after pa ko nakauyab. Amo ba? Di ba sina nakikitilaw-tilawan ato nga time? Wala pod. Isa ganina sa akong mga gipanglikayan kay di ko gusto masakitan siya. Kunya ma-hurt man ko kay so, kibali, supposed to be, pagkatong niingon na ka nga mo end ka, ni ana na tanan siya nga, sige na, okay na lang ko, ana. So, ni ana di tanan siya to rin. Dili, niingon siya nga, kanang, wala siya niingon nga, okay na. Niingon siya nga, sige na, buhaton lagi na ako, ang katong dili ni mo ganahan mo, nang sige siguro kag kuan ka sa mga color, kay murag, dili na ako mahatag sa imong gusto. Ingana na lugar, ingana na yan. Amin ako niyon siya nga, okay na din ako magselos, sabot na ko sa imong trabaho. Dili pa ingana, burag iyang una-una. Iyang una-una na ako'y lain gyud nga munang didto ko ga pangita sa dili na ko makuha sa. So wala niya nag-gets nga it's talagang trabaho lang 'yun. Trabaho lang, walang personalan burag ingana.
Munang niyong ko nga lain po kayo nga musugot na lang ko katuba ba di akong gipuan unsa na gihulat sa iya dili man sad tumao maluoy po ko sa iya kung ingana na lang po diyang tanan siya sa bang iya na lang ihatag to di ko kabalo kung ni bi apik patang sa ako si akong asawa bi katong sa una nga nagradyo ko ingana sa storya caller ni-react ang imong mga relatives nga medyo sa mo na si Bernie ana wala nonchalant yapan sila nonchalant time swerte daw ko kay di sila ka paminog radyo malas nimo kay mong uyab ka paminaw og radyo yes medyo kato nga time ang good kuan siya kana murag ni sikat siya ba nga uy imong uyab si Master Pupi na din ana ba murag ngana si Lingling nakabantay naman siya kay gasunod naman ang mga kanta sa mga More Than a Friend sa Why Can't It Be agay sana dalawa ang puso ko nya maura nga babae mong ginamention katong mga Secret Lovers na mga kanta agay di pa gyud ka bright sa on earth lousy in short lousy kayo nasapon man kas bright ay mas bright gyud siya nimo alas 10 na. Salamat sa iyong pag-uban-uban. See you guys on Monday. Salamat sa iyong pag-uban-uban the entire week. Sa Spotify, update na ako. Pero wala na ako update o sa kasimana na busy. Pasaylo mag-update ko ron. Ingat mo na. I love you all. Bye! Soft as a rain